Office of the Civil Defense sa Eastern Visayas nagpahigayon karon hapon og pre-disaster risk assessment isip kabahin sa ilahang pagpangandam sa low pressure area nga nakasudan sa nasod nga posibleng mamahimong usa ka bagyo. Sa monitoring sa pag-asa Visayas adunay kahigayonan nga moagi sa Northern Samar ang LPA matod ni Share Sizes. Ang tigpamaba sa OCD8 nag-usa sa ilang gibantayan karon ang posibilidad nga mamahimong usa ka tropical depression ang LPA. Gipasidan-an ang daan sa OCD8 ang mga LGUs nga mohimo og preemptive evacuation kung gikinahanglan isip pagpangandam kung aduna may kusog kaayong pagbundak sa uwan. Hinoon tibok adlaw giulagway ni Sizes nga init sa kinalibuk-ang Eastern Visayas. Hinoon adunay pipila ka pagdabit nga nakasinati og pagtotaligsik tungod sa localized thunderstorm. Ay dapat po pakinggan po natin yung mga otoridad. At para po dun sa ating mga local DRM officers po na nagtatrabaho naman po 24/7 para sa mga residente at communities na makinig din po sa pag-asa at sa MGB po para dun po sa mga dapat po natin unahin bigyan ng tugon in case po na mag-elevate po itong weather disturbance.